Nagmahay karon ang 50 anyos nga lalaki human nasikop sa mga sakop sa Waterfront Police Station kay nanguot og cellphone sa mga manimbahay sa Basilica Minore del Santo Niño. Kapulisan padayon nagmonitor sa mga daotang elemento nga buot mosamok sa kasaulugan sa Pista Señor. Andrea Patenya, sugin nimi. Ang suspect na ilhan nga si Samuel Bulawit, temporaryong nagpuyo sa Barangay Pardo, apan usa ka dayo nga taga-barangay Hikalaw, Ormoc City, Leyte. Nasayran nga niadtong Sabado miabot sa Sugbo si Bulawit kauban ng laing lalaki. Nadakpan kini dihang nabantayan sa biktimang si Jonathan Cabanit, nagikuot ang iyang Samsung S4 sa Maydan Pelaez human siya misimba sa unang adlaw sa Navina kagabi. Gisunda ni Cabanit ang suspect ug sa dihang nakakita og pulis, nagpatabang dayon siya. Nasikop si Bulawit ug na-recover ang cellphone sa biktima. Dihang giadto ang gipuy-an niini, nakuha sab kining laing tulo ka cellphones nga iyang kinawat. Giingong modus ni Bulawit ang mamiktima sa mga huot nga lugar, diin sikitan una niini ang ilang biktimahon. Kuan ni ma'am, ang specialization ani nila kay kuot, pickpocketing. So ang kanang sa bulsa ug bag. So anha diha nila i-perform labi na kanang huot, kanang heavy crowd, no? Kung moingon tag heavy crowd, sigkit jud kayo ang pagkukuan sa mga tao. Nailhan sa mga pulis ang tag-iya sa usa sa mga cellphone nga si Regine Yap, usa ka second-year college student. Sama sa laing biktima, gikuot sab ang cellphone ni Yap sa iyang bulsa human siya misimba. Giangkon sa suspect ang krimen ug matud pa, nakasibat na kuno ang iyang kauban. Depensa niini nga bag-ura siya mibalik sa maong binuhatan tungod sa kalisod. Giingong biktima kuno siya sa bagyong Yolanda sa Ormoc. Mihilak si Bulawit sa dihang nangayog pasaylo sa gibiktima niyang dalaga. Hindi naman kasi kung alam yung tao mo, talaga ka ba masabot-sabot to? Willing mo ko mo forgive niya. Ang important is na uli akong phone ba? Giawhag gyapon sa hepe sa Waterfront Police ang mga biktima nga padayunon ang pagkiha sa suspect ug sa kauban niini nga gipangita aron matagam. Gani nagtuo si Chu nga daghan pang mga daotang elemento nga gikan sa laing lugar ang naglihok karon sa Sugbo aron pahimuslan ang kasaulugan. We will also try to hunt those who are involved sa sama ani mga pickpocketing kay usad ni jud sa kuan kayo sa atong celebration sa Sinulog na mga petty crimes o ang mabiktima dili lang kay mga bisita nato, even kita mismo posible mabiktima. Gipaybaw sab sa hepe sa Cebu City Intelligence Branch Police Chief Inspector Romeo Santander, nagimonitor na sa Mila karon ang mga notorious nga grupong posibleng moabot sa Sugbo gikan sa kauluhan human na biktima atol sa pista sa Black Nazarene. Then we cannot discount the possibility ng mga katong mga lawless elements manhito diri. Because they have also their monitoring magpasok mga dagko ng mga festivities, no? So, kada lang, although ang RID7 o NCRT on coordination, when it comes sa profiling sa mga lawless elements, so nga mo lang, yung advice ng public is during the fairness, to make it solemn, hindi lang magdala-dala pag mga gadgets and everything na maalon. Andrea Patenya, News 5. Subay sa gipatuman nga special gun ban tibuok Sugbo nunot sa kasaulugan sa Pista Señor, usa ka gwardiya ang gisikop sa kapulisan human masayring dili lisensyado ang armas niini. Samtang gipapiso sa usa ka uyuan ang iyang pag-umangkon nga miunay og dunggab kaniya. Matud sa pag-umangkon nga iyang nahimo ang salaod human siya tawga og buang sa iyang uyuan. Ray Pasaporte, sugin nimi. Nasampulan ang gwardiyan si Jerry Lumasig, 41 anyos, lumad nga taga San Carlos City, Negros Occidental, kinsa sakop sa GDS Security Agency. Nakuha sa mga sakop sa suwat gikan kaniya ang 357 revolver nga dunay unom kabuhing bala. Usa ka concerned citizen ang nakakita ni Lumasig. Nahubog og nagsibilyan lang samtang nag-duty sa usa ka tunghaan sa Barangay Banilad, Cebu City. Gingong miduol si Lumasig sa mga batanon og nanghatag og kwarta. Dunay mitumaw nga panaglalis sinungdan nga miduol ang concerned citizen og gipabalik sa pwesto ang gwardya. Apan mibalik kini nga nagdala og armas dayon tion sa mga batanon. Gimakat sa dinakpan ang pasangil. Nasuta nga dili lisensyado ang armas niini. Wala kong security ko sa una, yan nahimo kong security officer. Para kuha lang kayo, mga bata, lulusog sa kayo, mo kuha. Hindi sila. Ako nakasipting. Dito siya, pero kuha na. Sila may nakakuha, sa nakakita.
nagload ko no. Pag kuha na ko, suskit, ana-ana naman. Nanagan mga bata noon. So, layo ba? Mga 50 meters o 5 nung ko no. Puti man. Just in case nga nakainom malimbawa, ang tao, sila lang dapat kung rapat ang gagawin. Kung sa tour of duty. Pero hindi naman nilagpasan ng ika nga, ang dapat mong halimbawa gagawin sa isang tour of duty bilang gwardiya. Total Possession of Firearms sa Republic Act 8294, then Special Gun Ban, o kining Violation of City Ordinance 1929, hubog-hubog. Nasikop sa mga tanod sa Barangay Luriga, San Miguel si Jan Sabati, 28 anyos, kinsa mao'y suspek sa pagpanunggab siyang uyuan nga si Larry Sanchez kagahapon sa buntag. Gingong misibat ang suspek ug didto madakpi sa buwangan. Matud sa suspek, nagitawag siya buang siyang uyuan hinungdan nga iya kining gidunggab. Ipapriso gyud sa uyuan ang iyang pag-umangkon aron mutagam. Oh, naglalis mi. Kung na asawa sa kipanudungo na pagsaka na mo, na mabuang. Ay ko na din may kaliwat buang day. Isa may buang ka mo na kaliwat buang. Mato ni react mo na siya. Ano pagdungog ka? Ako na pagdungog din mi day. Kana may mga asawa na pagdungog. Nawa ko na matulabang din siya asawa gid. Hagdam siya. Ari lago diri sa may gusto ko ikaw. Matubot mo siya armas. Kol may pat yun. Naw diri matay ko. Pata ko naog ko. Kuhan ang akong anak, eskwela niya. Nagpabadlong sa iyang inahan mo nang gihanap mo. May magkapagkaliwat kuan buanga ka planning kada. Mo to si nasakitan siguro sila ano istorya ha, sila nitubag sila. Kung magyaw-yaw kong asawa niya na sila sa taas, ilang sabton nga sila gipadungog. Ray Pasaporte, News 5. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan kung kinsa ug unsay motibo sa pagpamusil sa usa ka trabahante sa appliance center kaganina. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Tapad siyang puwang motorsiklo, nahagba ang patayng lawas ni Rodolfo Bangkiao sa basa nga karsada sa may Cebu South Coastal Road. Gingong padung siyang trabahuan sa dakwen sa Mandawi ang biktima, dihang gipusil kini sa lalaking nag-angkas sa laing motorsiklo nga way plate number. Ang gwardya sa SRP nga nakita sa hitabo, wa magdahom sa mong insidente, kay nagtuo siyang mamasilong ra ang duha ka motorsiklo tungod sa pagbunok sa uwan. Pagunong niya, iyan ang mabasa ka na og ang gunman og katanong nagmotor diretso kilid mo dia diretso kuha sa ang yang armas sa bag dito pag pusil. Padayon pang gisubay sa kapulisan ang mga kriminal nga riding in tandem, samtang ila sa gisusi kun wa bay kontra ang namatay sa gitrabahuan niini. Kung sa trabahante sa beneficio, possible ba nga about siyang trabaho ang isa sa mga motive? Posible nga. Base sa nakailan niya ma'am, wala sa trabaho laban ni kontra. Lang ko kami tamitibo. Leslie Caminade Vestil, News 5. Nagmugna og technical working group ang mga board members sa Cebu International Convention Center alang sa pagpaayo niini. Mukabat og 169 bilyones ka pesos ang estimated budget sa rehabilitasyon sa maong edipisyo. King Perez, Sugin Limi. Naghugpong kagani ang buntag ang mga board members sa CICC kon Cebu International Convention Center. Ilang gisabutan ang pagpaayo niini human maguba sa magnitude 7.2 nga linog ug pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda sa miaging tuig. Gimugna ang usa ka technical working group alang sa pagpaayo sa CICC nga gilangkuban sa pipila ka mga department head sa Kapitolyo ug sa dakbayan sa Mandawi. Ang CICC usa ka joint venture tali sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi ug probinsya sa Sugbo. Sakop sa technical working group si Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino. Kinsa mao'y mipasabot kung nganong misaka gikan sa 70 million pesos ang estimated budget sa rehabilitasyon. Dulan 169 milyones pesos na ang gibana-banang kantidad sa pagpaayo sa CICC. Mato ni Tolentino nga gawa sa pag-ayo giapil na sabang mga improvement sa maong edipisyo. Muna ato ang build back better back because if we only address
the repairs of Yolanda and the earthquake without acknowledging that there are some inherent issues or that there were already pre-existing issues that needed to be addressed, like possibly the acoustics. Gisugyot ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang posibilidad sa paghimo og tripartite agreement sa duha ka LGU ug sa interesadong investor pagpaayo sa CICC. Tungod sa nahitabo katong mga calamities nga niabot sa probinsya, even on the part of Mandawi, kami makaingon nga di sad mig makagasturog dako for CICC, which is dili mangani kaayo gyud kuan kaayo ang kita bitaw. And that's something that we have to look into also, maybe possibly privatization in view of the costs, no? Dugang ni Tolentino nga karong Pebrero pa mahibawan kung unsay hingpit nga laka nga himuon alang sa rehabilitasyon sa CICC. Human gimugna karong adlaw ang Technical Working Group alang sa rehabilitasyon sa Cebu International Convention Center tinguha sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi ug probinsya sa Sugbo na masugdan na pag-ayo sa CICC karong Marso ning tuiga. King Perez, News 5. Gipahibaw ni DepEd Schools Division Superintendent Dr. Arden Monisit nga sayang pakighinabi ni DepEd Undersecretary for Regional Operations Rizalino Rivera mipasalig kini nga karong buwan sa Hunyo ning tuiga mahumana ang pag-rehabilitate sa mga tunghaan nga naapektuhan sa mga kalamidad. Ang DepEd Division of Cebu Province mihatag og 8 milyones pesos alang sa rehabilitation samtang 7 million pesos ang gihatag sa Kapitolyo og 3.8 million pesos ang gikan sa Central Office. Nagpadayon usab ang ilang proyekto nga adapt na school. Sunod semana usab, dunay maabot nga mga donations nga educational kits nga nagkantidad og $50,000 gikan sa USAID. The Secretary is confident nga by June of this year, mahuman na og rehabilitate ang tanan natong mga classrooms dito sa mga affected areas. Ang City Health diawhag sa mga ginikanan nga magpabakuna sa ilang mga anak batok sa mga sakit. Kaganina gibakunahan sa City Health ang mga bata sa Family Rebuilding Center nga nasa South Road Properties. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Naabtan sa news team nga naglinya kining mga bata og tigulang dinhi sa 10 City. Nasayran nga ang buhatan sa City Health mipahigayon di ayog vaccination alang sa mga batang wala pa mabakunahi. Matud pa ni Dr. Elisio Vertusio sa City Health nga ang ilang gibakuna alang sa pagbatok sa tipdas. Nakitaan sa City Health nga sagad sa mga sakit sa mga bata sa 10 City mao ang ubo ug sipon, samtang ang sa mga idaran ang high blood ug arthritis. Kuan ka katong duha ka bata mora to may ubo nga ilanat mora na ilang reklamo. How about sa kaning mga Tiguang arthritis o kanang ilang maintenance sa high blood, no? Interview na ko karon katong mga gikan ako ato sa matagay mo tong gitagaan na karon. Masaligon hinuon si Dr. Vertusio nga dili makaabot sa Sugbo ang outbreak sa tipdas gikan sa kauluhan. Iyaw sa mga giawhag mga ginikanan sa pagpabakuna silang mga anak ug dili magpaabot nga matakbuyan kini og tipdas. Dapat kung ang mga bata yun motultog sa ilang immunization ko nila schedule para na prevention sa mga nga tipdas ana kay ang kuan na prevention lang ang ang mamatay na to ang bata tungod sa complication sa pneumonia. Mag-pneumonia na mala sila, komplikasyon bilingan sa misyon. Leslie Caminado Vistil, News 5.